Mga kabanayan sa Coastal Barangay sa Talisay City, halos tanan nga gusbat. Mga residente na nawagan o ganani ang tabang sa pagkaon og tubig mainom. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, Bob, ang pagsaka sa dagat inubanan sa kusog nga hangin ang misangpod sa paghapak sa dagkong mga bawod nga milimpuro na sa gatusan ka mga panimay diya sa Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay. Ang uban ang nagpabilin pa karon sa ilang mga evacuation center samtang ang uban mga residente ang nipili nga mubalik sa nagusbat nilang mga panimay. Adunay mga panimay nga nahapla na ang mga ato panada sa yuta o mga bungbong nga gipanglupad. Ang makita dahil nimo din hidool sa seawall sa Barangay Dumlog. Hinunway na talang nakalas kay ang mga kababayin-an ug mga bata daan ang gipa-evacuate. Napabilin rin ma'am kaming mga laki na lang para lang yun na ay maka-recover dire ug unsay mahitabo makuan gyud mo. Kasi struggle ninyo atong time sir taon. Murag na wad-an na gyud panimot ato mamo tungod sa among kakuyaw ni among sitwasyon lagi tubig among kadlukan. Ang tubig sa gyud dire ma'am paghampak gyud dire ma'am lapaw gyud sa tao paglurang na gyud ma'am tagaliog na gyud ang tubig. Karon sagad sa pamilya mibalik na sa tagsatag sa nila ka mga panimay bisa na nga guba na. Og reklamo nila nga sukad niadtong Biyernes hangtod karon wa sila nadawat nga ayuda. Panawagan nila ang dinaliang tabang nga tubig ug pagkaon. Nagkalibanga ang mis tubig, inomig tubig sa puso. Kay og magsagob po mi, maglinya mi, wala mi galon, usara ka galon among madala. Nya taas kay linya. Gitaon mi hinabang dire naabot ma'am, sukat pa pag kalamiti na mo dire. Ambot og asa na ron sila, wala na nagpakita. Wala yung mga initial na pakaon. Wa jud, ultimo kape wa. Pait kay ron namong nakuanan wa, pamibalay was out patanan. Wa jud nagpakita. Pasabot sa Barangay Treasurer sa Dumlog, kanunay ang ilang pagpakaon sa kapin 150 ka mga pamilya nga naa pa sa evacuation center. Apan alang dito mga nibalik na sa ilang mga nagubang balay, giandam na ang mga ayuda. Nihangyo sila og dugang pagsabot. Maningkamot sa mga mo purchase. Ang problema sa namo kay nahutan sa mga gasolina, mga korodo, pero gunahon na bayad sa nila. Nya so far ang amo sa lang gikon kanini aron sila dinhi. Nga na sila makaon pero kana sila di na may tabong di na mo tabangan. Ang uban usab kanila ang nanawagan sa ilang mga kabanay sa gawas sa Cebu. Nawagan ako sa mga kanang sa dito sa Mindanao sa Inguog City. Kami okay ra may diri mga kuan. Ninawat po ko nga mayra sila dito para sa mga bata lang ma'am. Importante mo ray kuan mo. Bahala na mga dagko mo inom ra mga mantinir ra tubig sa puso. Nipasalig ang Dakbayan sa Talisay City nga mahatda na sila og tag 25 kilos nga bugas ang kapin sa 80,000 ka mga pamilya sa Dakbayan. Gisugda na usab gahapon ang pagrasyon sa tubig sa tabang sa pribadong kumpanya ug sa BFP. Samtang pabiling na sa baybayon kining usa sa pipila ka mga barko nga nasangad sa baybayon sa Talisay. Naguba usab ang pipila ka bahin sa seawall dinhi sa Dumlog. Bob, lakip sa gipapangita sa kagamahanan sa Dakbayan sa Talisay ang mapalitan og mga bottled water nga alang sa tanang mga molupyo sa Dakbayan sa Talisay. Laing giplano nila mao ang pagpalit og mga generator sets aron ipahulam sa mga water refilling station aron makatabang pag-produce og daghan pang mga tubig nga mamahimong mainom. Bag. Dahan salamat Femari Dumabok sa imong live report.